Department of Labor and Employment Region 7 mupahigayun og inspeksyon sa usa ka pribadong tunghaan sa Barangay Bankal, Lapu-Lapu City. Human kini gireklamo sa usa ka kanhi magtutudlo sa mga tunghaan nga unfit working condition tungod sa presensya sa daghang mga iring. Matod ni DOLE-7 Regional Director Lilia Esteliore nga posibleng sa inapos ni buwan na sila mupahigayun og routine inspection sa mga tunghaan. Sa reklamo sa mga magtutudlo, baho ug pugaw ang tunghaan tungod sa presensya sa daghang mga iring ug delikado usab alang sa matinun-an nga makamrasan o baka mapaakan. Hinoon gibutyag ni Direktor Esteliore nga nabayra na sa tagiya sa tunghaan ang kuwang nini sa separation pay sa mga magtutudlo nga kapin 11,000 pesos. Kaya hinungduman midagop sa piso Lapu-Lapu niadtong Abril 12 ang nasoy magtutudlo aron ireklamo ang delayed nga sweldo sa mga magtutudlo sa tunghaan ug ang kahugaw sa school campus nunod sa daghang iring. Ang kani after settlement manggod ani mo hatag ta og 30 days no for management to correct sa kay kuan man ni siya health and safety man nga concern. Then that's the time we inspect